Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon diha ni Kristo maayong piyesta sa tanan. Atong gisaulog karon ang kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo didto sa suba sa Jordan. Kining santos nga misa atong ihatod kaninyo gikan diri sa parokya sa San Vicente Ferrer, Liloan, Cebu. Ug atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsoon, karong Domingo piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Gibunyagan siya, dako na siya, mga 30 anyos ang bana-bana sa panuigon. Dili aron paglimpyo niya gikan sa sala, kung dili aron pagbalaan sa tubig nga atong gigamit sa pagbunyag, ang tubig sa Jordan, ug ang pagsugod sa iyang pagsangyaw sa kaluwasan, itawag ni iyang public ministry. Ug mausab kini ang atong hagit isip mga binunyagan, dunay kaakuhan sa paghimo niining pagsangyaw sa kaluwasan. Busa padayon nato ning buhaton ug atong iampo ang kaluwasan, lawas ug kalag sa tanan nga nagsimba karon ining atong misa dinhi sa TV Mass, labi na gyud ang mga masakiton nga naa sa mga balay ug sa mga hospitals.
Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagpasalamat kami kanimo.
Magampo kita, tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemneng paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop nga mga anak nga nangataw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili o gikahimut-an nako pag-ayo, gihatagan ko siya gahong, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang, o matinabangon sa mga timawa, ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako, ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikawng kahayag sa kanasuran, aron pagpabukas sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya o pagdayeg. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya, og diha sa iyang templo ang tanan
nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon na ilako na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kon kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit, ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Panahon sa pagbunyag ni Hesus, ang Amahan nabati, ang Espiritu Santo nakita, og ang Dios anak nga mao si Hesus nakita sad. Mao na nga niining maong okasyon gipadayag gyud sa Ginoo nga sila usa ka community of persons. Muna ang pagpakatao ni Kristo matud pa sa unang pagbasa mao ang pagpatunhay sa hustisya dinhi sa atong kalibutan. Nya di gyud kuno ni siya mulunga sa paghimo niini hangtod mapatunhay. Og tinuod gyud unsa may katapusang hustisya nga gihimo ni Hesus bunga sa iyang pagkabinunyagan nga mao say atong model unsaon pagpuyo sa gasa sa atong bunyag kanig yung cross. Mo ni ang pinakahustisya nga gusto ni Hesus nga maanhis kalibutan. Muna inigbunyag nato, pirmi ginang gamiton ang gauna gyud nga himuos pare kana gyung sign of cross sa agtang sa bata. Ano man maunay sinugdanan og katapusan nga makapahimong hingpit sa hustisya. Ang problema lang nato kay gitan-aw man nato kining cross nga inhustisya, no? Inhustisya. Kay nga naman, unsa man ning cross, mga kasakit sa kinabuhi ug mga sakit sa kinabuhi. Kung masakit na ganita, unsa may atong isultis Ginoo, Ginoo, unsa may akong sa nga nasakit man ko. Ang Ginoo na, may kay mo tubag, mangutana pa ka. Unsa imong sa, mangutana pa ka. Kana lang imong pagreklamo karon nganong nasakit ka, kadako na ng inhustisya. Nga naman, siya gani nga way sakit, siya gani nga dili masakit, siya gani nga dili mamatay, ning apil man gani sa atong kinabuhi nga masakit, maluya, ug mamatay. Nya kita na noon, nga angayan yung masakit, mga patyunon kita, mureklamo na noon. Inhustisya na mo na sugod karon di na ta mo reklamo kamo mga masakiton, grabe gani imong sakit, ning kasalamat Ginoo ni uminto na ang hustisya. Kaya nga naman kamatuoran man na unsa man din ang hustisya di ay subayo nato unsay tinuod, di ba? Unsa may tinuod nga kita mamatay. Mao kinay tinuod. Nagiingnan na imong tupad diha. Lingi abap, iapil ng madre na mamatay rata. Sige. Iapil na kay hasta sang pari iapil. Kana mga ilaga kay mga naon kana diha to mga boys o kana ingna na sila mamatay rata. Amo nay unang kamatuoran. Nya kinsa tong mudawat ana nga kamatuoran nga dinhis kalibutan mga matay ra gid ta, maunay liwat ni Kristo. Kay si Kristo sa nagpadung siya sa Jerusalem 3 years after siya gibunyagan, nagpadung siya sa Jerusalem gasigi siya ingon, igabot nako didto ila kong patyon. Sige siya balik-balik ana, lain-lain lang nga paagis pagsulti ba, ila kong isalikway, ila kong patyon. Ana, sige sila nagsulti, pero gapadong siya sa lugar nga adto siya patyon. Ano di man lang siya mulikay? Okay, kamo kuno din hibe mga asawa. Kay bawag yung ka nga inig-uli sa imong bana, kulatahon ka ato. Sa man, mulikay ka o mupabilin des balay? Tanawa, mga yawanon kay mustanan, likay na yun. Ayaw, kay asawa ko ka. Mo gunay kinanindutan nga kanaganing kamatuoran nga ikaw asawa. Nya kay asawa man ka, andam kang magpakamatay para sa imong gihigugma nga mao ang imong bana. Di ba? Mao na gingon ni Kristo, there is no greater love than to lay down your life
for your beloved. Oh, di ba? O mo na, iya sa nang gipuyan. Niya karon. Unsa may imong isulti sugod karon? Kung imong banad to ni suyop, niya ni guli ato, hubog na, sabog na, niya ikaw sa ulbo sa nang naong nimo kay magmaoy to. Ingna dayon, Lord, hapit na mauli ang akong hustisya. Oh, ana. Ay, nigpiti-piti na sa imong naong siya niya ng kamatuuran. Oh. Ngit-ngit. Mungit-ngit ng imong pananaw eh. Oh. Kaya nga naman, si Kristo sad niagi sad nga ningit-ngit ang iyang pananaw. Dinhi giingnan man siya siyang amahan. Mao kini ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Sinangga Ginoo nalipay niya. Pero pagkalansang niya sa krus, nakaingon si Jesus, oy, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Sa ato pa niagi siya na bang gitawag na ni St. John of the Cross og the dark night of the soul. Kana bang di nakaka-feel nga nanay Ginoo sa imong kinabuhi, pero niagi gid si Kristo diha nga naman aron sa ta makahibaw nga kinahanglan tang moagi diha. Mao bitaw nga sa atong ikaduhang pagbasa gisgutan gid dinhi ni San Pedro nga iya jud kunong napamatud-an ang Ginoo wa gyud pinalabi. Unsa may pasabutan ang way pinalabi ang Ginoo? Nga ang iyang pag-antos o ang iyang pagpakamatay para gis kaluwasan sa tanan. Why mo di siya moingon para lanis mga Hudiyo, para lanis dili mga Hudiyo, o para lanis mga liktor, para lanis mga pari ug badri ang kaluwasan. Dili ay. Di siya moingon ang Ginoo, kamong wa mamadri, wa mapari, kinahanglan mo mag-antos, kaning madrig pari kay dugay naman ning nag-antos, di na ni sila exempted na ni anang mga sakit nga cancer, anang mga Omicron, anang mga COVID. Wow, kitang tanan, angay ta. Oh, way siguro kining nagwali ugma, wa na ni. Gikaon na ni Omicron. Mag-una sa tingali rin sa Kristano. Si Aro sa ako sa mag-una, no? Ayun, bata-bata pamansan nila, kana na lang diha, tubangan. Wala na ipakaos Omicron. Pero way exempted na to. Anang kasakit o sakit o kamatayon, angay tang tanan. Nga naman, kay maunay agianan sa tinuod nga kaluwasan. Ugma, mao ang unang adlaw sa tuig 2022 nga sa atong liturgical year gitawag og ordinary time. Ordinary time. Makita na sa ninyo ugma nga magsulob na sad ang pari og green nga stola. Ana, ordinary time. Unsa may significant niini nga ang katapusan sa atong celebration sa special season of Christmas ang pagbunyag ni Jesus. Pasabot nga si Jesus pag humagbunyag misod sa atong ordinary course of life. Kana bang magdagandagan, madagma, dukaon, kapuyon, uhawon, gutumon, ana. Moagi siya ba? Ordinary. Muna, ordinary raman sa nato nga pasakitan. Ordinary po na nato nga mamakak, manlibak, no? Ano dahil na exempted ana, ang pari di may mamakak. Oh, na kay ba na mo ana eh. Ang kanang madre di na makak. Otro sana sila. Kaning sakristan di ni makak. Labaw na. Kanang choir, samot. Ordinary na nato. Pero iyang gihimo ang ordinary nga extraordinary sa iyang grasya. Pwede bang biyaan na ron nato ang pagpamakak? Yes. Pwede bang biyaan na nato ang pagdinumtanay? Yes. Pwede bang biyaan na nato ang mga kalaway? Yes. By the grace of God. Unya, unsa may itong buhaton? Strive to ascend. Kaya ba musaka unta ta, di ta magpabilin nga maglunang sa ordinary nature. Musaka ta sa gitawag natog divine level. Kay gitagaan naman sa taron og gracias Ginoo. Ordinaryo kay na sa usa ka masakiton nga makuyawan ka nga mamatay ka. Pero daghan na sad kayong masakiton nga excited mamatay tungod kay nahibaw sila nga inig humag kamatay sa lawas
ang kalag mo padayon ngadto sa kinabuhi nga di na gyud masakit. Daghan kay excited ana, St. Teresa of the Child Jesus, San Roque, daghan kay excited sila St. Francis of Assisi, ganahan kay sila matay. Kamo, ganahan namong matay. Diha ko'y gihilogan dito sa ospital, pertig yung kurog-kurog, padir intahon, padir, iampo ko, padir, nga maayo ko. Ako mga anak, padir, ang kamagwangan, 12 anyos pa, padir, dako kay siya granggos o saka dakong kumpanya, padir, please, intahon, upaw na siya, diri ba? Upaw na kay kanang cancer sa utok. Nya giingnan ko no siya sa doktor nga anytime mo attack nini mo, mukalit lang kag shutdown. Karon lagsi ka, mo shutdown lang kag kalit. Nya patay dayon. Mutong pahilog siya nako, padir, please, taon padir, ampos Ginoo. Nako, mamatay ra man gid ta, ma'am. Nako ay pagsigkurog-kurog diha, oy nga hadlok ka mamatay, kaning gahilog nimo gatuod ay kag mabuhi isa ni, patay kya po di pa siguro mauna pa ko nimo. Hala tinuod ka pa din ako. Oh, iniglakaw ron ako din, mabangga na akong gisakyan. Mauna ko nimo, mabuak di akong mas mauna kong shutdown nimo. Nya, kanang doktor nga nag-atiman nimo, way siguro mauna pa na nimo. Ingon siya, mao ba nako? Naag-abot sa ila, na magpinusilay, ortolison ba na siya, daghan ba kay mga adik karon kay panahon matungo pa, parti pang adik, baka turta mga estudyante, kaliton lagpatay diya sa sako na ba nako. Unya rong tulison na rong doktor nga nag-atiman nimo, unya pusilonas adik, patay na na. So, bitaw pa dir no nako. Unya ikaw da kurog-kurog ka nga, paampo pa kanako. Nya ako day mauna ra day ko nimo siya. Unsa man gid ang kamatayon pader? So go na ko gisgot. Sus pagbalik na ako ngadto ingon siya pader. Ganahan na kay ko mamatay. Nako ba? Ako na sa nagikuyawan ako la mamatay naman tingali ni siya. Ingon siya, pader ikamatay ba? Sultihi ko no ko pader. Unsa kay to makita pader no kana inig ana ba shut down ron ani pader. Unsa kay sunod na kong makita no? Nako nahilugan na tika, nakakumpisal na ka, magmisa pagita din sa imong kwarto kini request man siya misa. Imo nang gipasaylo ang tanan, apil ng imong bana kay iyang bana panagsar makay mo report niya kay tuwa na masailain. Ana, imo nang gipasaylo ningon gani ka nga nahigugma na ka bisan siyang kabit, imo nang gihigugma, inig ka shut down ang imong utok ron. Ang sunod imong makita, the glory in heaven. Inshallah padir, mamatay na unta ko padir, oy mamatay. Pagbiya na ko 2 hours after patay oy. Gasabot pag imiato nako balika ko ha. Balika jud ko sultihi ko kung say nakita hangtod karon wa na gid ni balik. Ngano man kinahanglan pa ba siyang mobalik? Muingon ang Ginoo niya, you are not allowed nga balikon to nimos Padersiano. Ngano man nahibaw na to kay ako na nang giwali daan nang akong gingharian mo'y gingharian nga way makatupong sa katahom. Giwali na sa mga apostoles nya nituon na sa Padersiano ana. Ay na lang tog balika kay sooner or later magkita ramo. Pero magdanghag na sa Padersiano adto ginalangoy-langoy sa impierno. Amo na karon ako careful sagot. Nya kamo wadi mo magunahon na ana nakatapusan na lang ning misa ninyo ron. Wa mo magunahon na. Sus. Father Leo Gani Fernandez gahon-ahon na siya pagluwas og tao atong panahos bagyo. Ending niya dito siya gianod pa doong Toledo. Wala, mana. Nagkapi-kapi pa kuno to sila pag sige kusog sa hangin. Katapusan na lang itong suyop niya sa kape. Ang sunod ay wala, sing-sing na lang nailhan. Niya mo na ang bunyag nagpakita nato nga kita namatay diha ni Kristo mabanhaw sa ta uban kaniya. Ug mao ni ang atong isangyaw hangtod ta mubalik or mo tabok na ngadtos kinabuhing way katapusan. Ug dinhi ang tinuod nga kalipay ug makahimo ta sa tinuod nga hustisya ang pagbuntog sa sala. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw,
Mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan nga pinaagi sa bunyag, naghimo kanatong iyang mga pinalanggang anak, masaligon kitang muingon, kahimot-i kami Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahan ug sa pangulo niini nga mapuy-an unta nila sa hingpit ang misyon sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, mabuhat unta nila ang unsay matarong, angay ug maayo. Magampo kita sa Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Alang niining tuig sa misyon, ubanan unta nato sa konkreto nga buhat sa pagtabang ang atong mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuunan nga labawng nagkinahanglan, ilabi na ang mga nabiktima sa bagyong Odette. Magampo kita sa Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Alang sa kaangguhan sa tanan nga ang matag binuhat sa Dios nahilambigit sa usag-usa, diin kun unsay mahitabo sa usa adunay epekto sa kinatibuk-an, magampo kita sa Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot Obispo ug si Blessed James Aldarione SSP nga mabayaw na unta sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Alang sa magtutuong nangamatay nga ang patik sa Espiritu Santo diha sa bunyag, maghatod kanila ngadto sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Kahimot-i kami Ginoo. Mga liyupo kita karon sa makagagahong nga Amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, sa pagbunyag sa imong anak, kami imo usab nga gihimong imong mga anak,
Busa ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugma sa ug pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himoa nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo o pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo nga imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, apil na usab ang mga nagsimba diha sa TV Mass, online Mass. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, apan ang pamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga pasayloon mo unta kami. Kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon o mahimo unta gayod nga iyang mga anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaanak sa Dios. Pinaagi sa atong bunyag. Ang kuwang na lang mao ang atong pagpatunhay sa hustisya. Nya unsaon pagpatunhay sa hustisya? Isipon gyud nato nga ang mga kasakit, mga sakit ug ang kamatayon maoy kamatuoran nga angay natong dawaton ug dili isalikway. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ipakita ang Diyos sa hangin ang langit, kung milagro
wag